Ay buntag ninyo tanan mga nabahaan, still lang di ba itas kinabuhi in town. Kagahapon hasta tulo naman ikaadlaw nagsigig baha, oy patay. Ang Cebu City ang mga main road o gatong mga dili kayo kana basta mga kana na ang kumon kay mga daan nahimo imbis karsada nahimong resort. Ba? 11 ka mga bahaunon nga lugar kagapon halos di kagiagat ang ituhod ang tubig. Mumao po rin bandaw Kapirti po pagkadaghanang lugar nga di kagian tungod sa kataas sa tubig baha dinasa giingon nilang habagat. Binapaitas kinabuhi sa mga pasahero in taon hastag mga nangatanggong yun pati naghanan nangatanggong di kuyog sa grabing baha ang pirting pagkahinayang kamang sa dagan sa trapiko kaya nangatanggong ang mga sakyanan ang uban ni tirik tungod kay wa magsilbi ang ilang mga makina matod pa di ka maong mulangoy na lumos. Hastang di malasas kinabuhi ito. Mone, usahay makaingon ta nga dili na to ma-blame ang katawhan nga nagbuhis kundi ang nagbuhis mooy pirmi gid taong maapiki tungod kay ang mga magbabalaod ang mga opisyal sa gobyerno maora bagyoy kanunay nga magakawat sa inyong mga buhis. Hello, oyas kinabuhin tao na ito. Samtang, dito sa Guadalupe, dito sa Pasil kagahapon, o kanang sa may ermita, kanang mga baybayon diya, may san o wa pa mahurot o habwa ang basura sa nayaging mga baha kagahapon, gitamuka na pugdag ang basura, dinagi kas bukid, gikan anang Guadalupe River, has kadaghanang sus. Mao ba? Namuti, ang mga kalsada, piting lapuka. Ano ito mga lapok nga, dinasa kwanto anas kalsada, pagkadaghan, dangog kayo, mauna resulta sa sigig butar anang mga kongresista nga pirting mga tulisana. Ang Cebu City Council, pinaagi sa suwat unta ang migawide, pinaagi sa lang C2W, Cebu to World, ang ilahang marketing arm, aning Megawide Construction nga nagre-develop sa carbon kay gahapon ni pagawas na sa ilahang statement kabahin na ning gipangayong endorsement unta sa Cebu to World kaning certificate issuance of certificate of endorsement gikan sa Cebu City Government aron makakuha silang environmental compliance certificate ngadto sa Environmental Management Bureau kon EMB sa DNR apan matod pa nga dili pa angay hatagan kay daghan pagkuha ang ilang mga dokumento samtang nagbagolbol og maayo ang mga naghuman sa birthday Tomas nagbagolbol og maayo sa iyang ika-78 ka tuig nga kasumaran pagkatao din sa kalibutan kay matod pa si Tomas giukasan nas tanang mga komitiba diha sa Cebu City Council sa lakton pagkaisura mo na siyang pahoy. Nagpahoy-pahoy na Tomas human nga ang sakop sa majority nga ang mga opposition councilors gitangtangan gisiyang komitiba kay maton pa di ka mao mo preside po doon niya babaon na kay Tomas kanya bully pag yung kayo maton pa bully kayo si Tomas ganong ingin si Tomas kay feeling gyapong mayor si Tomas bisag dugay na siyang dili mayor so kada pili isip busy mayor. Si Mike Rama o si singgit ni Mike Rama? Yawa! Pawa! Na diya, Mike. Samtang, unyas Lunes, ang bagyong Quiapo, matulpas pag-asa mo gawas na. Ang ubos ba'y balauranan, andam na. Sa ikalimang suna ni Presidente Bongbong Marcos, ugmang adlawa, unyas Lunes, mo ikalima niyang State of the Nation Address, yang isulti ang mga nindot kayong iyang biyahe nga dunay mga saan. Posibleng doon na po yung mga kanang ipadakob niya, ipahibaw na, dakpo na si Kuan. Posibleng dili po na itugan nga ano sa mapile yun ang kaso sa iyang igagaw nga kani speaker nga si Martin Tampalosos Romualdez. Libuhan ka mga pulis ang ipakatap sa mga kadalanan nga ahangto na
dito sa Ubos Bay Balauranan din ato ipahigayon ng ikalimang zona aron pagsiguro sa seguridad sa presidente nga matod pa nag-negative na ang trust and confidence rating niya. Naloko na. Ang usa sa duha ka mga baki senators, ha? Baki, bam, kiko, ha? Matod pa, kagahapon, auhag ni sa gobyerno, may tagdalion na iyang balaod nun. Matod pa, ang kanihal proyekto kontra kayo sa mga libeste dito sa Batangas, mao gini utok aning VAT. Value added tax, ha? Matod pa ni Ma'am Aquino nga kinahanglang gikan sa 12%, kinahanglang us-usan ni ngadto sa 10% aron mo gaan-gaan in taon ang kabugat nga gipasan sa mga pobreng Pilipino. Matod pa ni Ma'am Aquino kinahanglan nga hasta gani ang excise tax on fuel. Ubos din train law or tax reform acceleration and inclusion mayon tagtangtangon ni kay gibana-bana ang asunod simana musa ka pagyod ang presyo sa lana og tag 5 pesos ang matag litro, labing menos sa krudo o gasolina. Naloko na. Ayon ta, kay porbidang grabihan. Nagsige, kaning nasura na puro na lang ni ayuda. Tagaagtag 2,000 ang 7.5 milyones ka mga pamilya. Katong giingon, libang nga near poor, sabi na siya pa, hapit mapobre. Oh yes, mga Pinoy. Samtang, ang senadora nga nangandam na unta para sa 2028 election po. Presidente ka nang giyong Risa, ready na. Nidangop na sa National Bureau of Investigation, human makadawat o gatusan ka mga hulga sa iyang kinabuhi nga giyong ikaw ang sunod. Basta kulba, naghana na iyang gihangyo ang mga investigador sa NBI nga tinuon og kinsa ni mga tawhanang nagsigig post sa social media, nagsigig panghulga niya. Kini human gipatay ang pro Marcos vlogger nga si Mima Alicia or Alicia Lipata ang tinungan. Gipatay ni giingong gipasangin lang ni ang mga kaatbang ng mga vlogger pod din ang iyang mga killer. Nadakpa na matod pas kapulisan hasta ang driver nga sa motor nga gisakyan ni ining ni patay ni Mima Alicia nga giingong 58 anyos ning killer dito na lang sa Laka ni Dakpi, nangiga ni kusunado. Pero gitan-aw po sa kapulisan ang laing angle nini nga matod pa posibleng kasungian ni sa negosyo sa buy and sell. Dili bayabas ang sili, ha? Dili bayabas og sili. Buy and sell sa mga second hand nga mga sakyanan. Posible ni ang mga anggulo gitan-aw sa kapulisan base sa nagpadayon pa nilang investigasyon. Samtang day pait paminawon. Ang depensa sakop sa mga sakop sa depensa ni Vice President Sara nihangyo ni nga mahintag ang pagkaon sa mga sakop sa depensa during impeachment trial abagahon sa Senado. Apan matod pa ni Senador Sherwin Gatchalian nga mo'y Senate President di na makaya na magpakaon na kini human ningon ang mga sakop sa depensa amo apong kitiring labaw ng ibalibaran kay matod pa ang kadtong mga sakop sa depensa pwede po kuno naghana kuso kuno mga on mo na basig dako na hinyo kuno kayog bayro non mo hinungdan nga matod pang Senate President Sherwin Gatchalian nga di kaya na mong pagkanon sila ay dagan ba kayo ambot og asa na sila pagkanon pwede mo atos pungko-pungko kada adlaw na buntag lahos gabi na ay pungko-pungko pwede pong magbarok. Oh ba? Samtang si Senador Ping Lacson, agoy ginoo ko. Nagpadayon manggihapon pagpangaykay ni atong mga giingong ghost project ni Senador Alan Pitiki Cayetano ang pango sa minority sa Senado. Matod pa, dunay double funding or klaro kayo nga ang usan ini posibleng ghost. Doon ay mga substandard projects nga karon giukay og mayo ni Senador Ping Lacson ang mga proyekto ni Alan Cayetano sa Taguig City sa dihang siya pa'y Speaker of the House panahon ni Presidente Digong Duterte. Mao ni kulba ni inukaya nagtamas ginawa. Loko na.
Ang problema ani, Nalo. kung si Erwin Tulfo mo ay hipi, mo'y chairman sa Committee on Blue Ribbon Committee, na apod sa flood control matod pa, pinaagi atong Idvic Iyap, ay, gilad paminaon, kay ang investigador, investigahonon. Arita sa Murag Nasyonal, pero congressman, ha? Ako Bisaya party list sa congressman nga si Congressman Sani Lagon, kadtong mangutana dire sa among page, mangutana sa kuan sa amo ang unsaon pagkontak sa kuan matod pa sa ilahang official Facebook page ka kadtong mga nagkinahanglan og tabang aron dili magdoble ang inyong pagkahago. Tawagan daan ang ilang mga hotline naa sa ilang Facebook page, pwede naman mo tawag og unsa mangayo mo og mga requirements sa tabang nga inyo ikingalan sa Ako Bisaya Party List ni Congressman Sani Lagon aron inig-adto ninyo mapabadanan ninyo ang kumpleto nga mga dokumento or mga requirements o niya dili na magbalik-balik. At tanawan lang ninyo sa page nila ha aron makapadayon mo sa inyohang mga gipanginahanglang tabang kay wa ni puas ang tabang sa Ako Bisaya Party List ni Congressman Sani Lagon. May butag kadit ha. Kadit lang kaya ubay-ubay ra ni ako saning unahon ang ako saning unahon ang mga nagmensahe dire hasta nagagtanaw kay si Dudong Buena Vista dong kita na gyud ka dong ha. Ako ni son nga igala dong. Kita na gyud ka. Di ka mo comment di kita. Morning niya dong ha sa imong pamilya. Si Boss Ludwig Omega sulbong yun ang petroleum products globally kay binumbahay na magmaayo po dito sa Gulf karon. Oy tinuod bitaw so sige biyaw kines McDonald. Pati nga ilisag Jollibee kay bina McDonald oy. Way undang di sa musugot nga di mo surrender ang Iran. Di ko lang parehas Venezuela nga automatic na gipadako Brazil Nicolas Maduro, nahilom na. Iyahan na tanan nitong negosyo.